Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Ay, salamat. Nag-live na Dr. Kagapi. Puro dili rewind. Dili rewind na po lang nadungog ninyo karong buntaga mga gala. Mag-repay kita kay nabanhaw na si Dr. Kagapi. Problema kay mi sa mong telepon mga gala. Oy, sus, giubo. Gi-COVID pa gyud. Sa man nga dili man mi katawag sa gawas. Pagpasulod, musulod siya. Pero pagpagawas, dili mi katawag. So, unsaon na ako pag-contact sa DXUM? Kay, nagadiri naman ko announce sa balay Maygala. Kay, lisod kayong parking di sa amo ron sa DXUM. Lisudag yun. Basta lagi, matangkong yung tuyok sa tibuo ba? Husyano, kay, wala kayo maparkingan. Di pa sa ito, mga 1980s may gala na aso. Limpyo pastrana. Limpyo kayo na diyang punsyano ba? Pwede kag parking kada tunga-tunga. Gamay lang kay sakyanan. Karon in town. Maski ultimo, wala yung nabiling nga parking. Kada lagi mo parking ka, dili mo, atuwa na city ti imong. Nadapan na po ka. Mo na siya may gala nga na-absent yung yun nga nag-delete nga wala ko'y live atong aging Lunes kay giubo among telepon. Gi-COVID pag yun. Mo ni among kuan mga logistics nga problema may gala kay sukad-sukad no nga na ako sa doktor sa kahanginan. Pila naman may years, pila na years there is doktor sa kahanginan. Well, ako mga technician may gara. Pero dugaya na mo ba? Nag-retire na ko di uban. Kami na, nabilin pas Dr. Kagapi, kasi tabi dili sa DXUM, doktor sa kahanginan. Usahay may gala, kanang sa akong kuan ba nga, mabisi kay ko. Tapulon ako mo sipot og sayo, matamang ko alas 5. O sa gani, alas 4 pa. Kay, ano man, dagang kay lihokon. Maabot na tag alas 7. Karang ko, gahon na ako isulti sa inyo. Kay, lisod man kay translate og gikan sa medical, paingon sa Bisaya. Pero yung lisura yun may gala. Mao na siya nga usahay, magamit ko mga words nga dawa mo kadungog pras karang buntaga may gala magstorya ko about super highway nga ugat. Super highway nga ugat. Kung naamoy diversion diri sa Davao, naamoy Sky Road dito sa Manila, mga skyway, napod ang cancer no. Minaw na mo? Gibutang na ninyo inyong luwag diya sa plane. Kung nang laba man galing mo, sige kusok-kuso, pero naminaw, abrig dalunggan. O, kamong nag-drive diha, kay, kabalo man ko sa inyo nga, labaw na yung mga long distance na inyong gidrivean. Maminaw ang gino sa ako, kay namang ibag ko isultin ako. Karon mag-istorya tag super highway noy. Diri sa Davao, mahilig naman tag diversion nga sa una may galang paingugog turil. Mabot mo isa ka oras ato ni aging adlaw. Dito kog turil. Wa gani ko 25 minutos ba? To na ako tumoy sa turil. Ingon akong driver nga, mo na yung shortcut do. Ko wa jud ko kaagi diri ba? Pila na ko katuig. Inoon, niabot naman siguro kog mga 15 anyos so katugturil may gara. Di man ko kuluagan. Gikan balay clinic. Paghuman, kung di gani ma-clinic, hospital. Paghuman, uli. Golf. Golf Saturday. Murag yung tao na akong lihok ba. Munang maihap akong lakang. So, may istorya tag super highway sa cancer may gara. Kamo kung wala gid mo ka dungog anang super highway, mga diversion sa cancer may gala. Kani mao ni panahon nga maminaw mo kay
Di na mo manog istorya gabok. Nakailang man mo ang inyong sabi ni saya, isa rin ugat, di ba? Yung mga ugat diri, ugat dito dili. Uy, ang sa medicine, ang ugat na ay artery, na ay nerve, na ay vein, na ay kanang ligaments, kanang dala sa atong mga kabukugan. Pero na ay isa nga talagsara gyud ninyo madungog kay part man na siya sa lymphatics may gala. Munang agianan sa atong mga kuan gani, muna siya ang atong kuan, ang atong agianan sa atong mga lusay. Kung na may agianan sa kagaw may gala ng lymphatics nato, napod siya special kayo nga lymphatics may gala nga na ay connection ang atong tutoy, ang tutoy sa babae paingon dito sa iyang liog. Muna siya superhighway sa cancer may gala. Napo isa nga ang tiyan, for example, na cancer of the stomach. Nana siya superhighway may gala nga diretso sa wala nga abaga. Nga abi nimo lusay diri sa abaga lang. Sus. Sinyalis na dito sa cancer of the stomach may gala. Napoy lusay, napoy lymphatics may wala lagi Bisaya, lagi mahigala lymphatics mong gitawag. Napoy lymphatics may gala gikan sa inyong kuan. Sudalan sa tae, large intestine. Napo na siya superhighway may gala nga pag mutubo ang cancer sa atong large intestine, matingala lang ka ba nga na kay lusay diri sa imong singit. Asa man nagikan lusay wa man ko kasakas langit sa komersal. Uban lang yun sa ako nga, Dok, gilusayan lagi ko, Dok, pero wa man ko mo gamit og komersal, Dok. Mao lagi ini. Pataka lang mag istorya, wa day mo kay balo nga kanang superhighway may gani sa lymphatics. May agianan sa cancer. Unique gid siya kayo. Kung dili mangita kung dili manghuna-una ang doktor ana, ay wa na. Wala gid siya kay unsa may buhaton niya nga na may nagunitan nga lusay sa liog. Babae no. 37 years old. Nailusay dito sa liog. Sa may una-una ninyo permi, di ba? Ang una-una ninyo permi ana, guba ngipon, na ay kulanit, nailusay kay na ay infection sa tutunlan o kun iba na ay problema sa baga, di ba? Kadaghanan sa inyo. Wa ka mong kadungog, wala mong kibaluan na may gala nga. Ang unang sinyalis nga nagkatag na ang cancer of the breast dito sa lusay sa imong liog. Mao lagi na sa may gala kay naay mga pasyente nga moduol sa ako. Pag human ako examine sa tutoy, kabalo mabiya mo akong trabaho kada adlaw. Gunit tutoy buntag, tutoy udto, tutoy gabi, wa pilabot tutoy sa kong misis ba. puro tutoy na may gala ba kada adlaw. Ang lagi mga lain lang is doktor mag-examine og tutoy, di mo tan-aw. Sabi tan-aw na ko ana nga mo mong gihapon na permi, Kaya mo na pila na ko katuig ginunit og tutoy 45 years. Di man ang uban ako maldito kay mga kauban ba. Pwede mag-sub dia sa imong clinic, Dok. Sige lang kag gunit og tutoy. Mao na may gala nga pag human ako examine sa tutoy sa babae nga nakoy magunitan nga bukol, ang una na kong gunitan na kaning imong ilok. Kaya diha man isa man na siya sa mga branch superhighway sa cancer may gala. Ang kaning sa ilok. Pag human na ang pinaka-paspas gyud kay mudaganan sa kanang cancer, ang kaning sa liog. Makagunit na gani ko ana ko ay stage 4. Maminghoy ko na may gala kay ang ako mahimo sa pag-opera sa tutoy hantod lang sa pagkuha sa bukol.
di na nako siya malimpyuhan ng katibukan kay kung opera kog tutoy may gala, na siya corner to corner. Ha? Mura na siya billiard. Ha? Gikan diri sa bukog sa imong abaga, paingon dito sa imong gusok. Unya diri sa wala, diri sa kilid, sa ilok, abot sa ilok, paingon tunga sa imong bukog sa dughan. Ingana kadako ang modified radical mastectomy. Unay paglimpyo gyud nga wa gyud mabilin nga cancer noy. Kay ako man na siya makuha ng superhighway nga agianan sa superhighway nga agianan sa cancer. Mora man gyud paagi. Pero kung niabot na sa imong lusay, niabot na sa imong liog ang lusay, unsaon na ako pag-abot diha nga liog naman na. Basta ingana gani may gala, wala gyud ang pag-asa sa babae na may gala na medyo mataas-taas ilang kinabuhi, mataas na kung mga 3 ka tuig pa. So, okay mo, wala gilain. So, kani mga super highway may gala, gitun-an ako ni, gitun-an mo ni sa medical school, pero gamay ra kaayong mga surgeon nga nakadumdum anak. Kay sa una na yung mga pangalan nga Batson Baines, mga special kay pangalan na ni mga superhighway, mga lymphatics, superhighway sa cancer. O sa gani, di na mo madunduman sa kadaghan ba, pero sa akong, man ko nagbulak-bulot medicine, so memorize pagyapon ako ang turon. So, mauna siya ang akong paitapon, basta ganing mo pa-examine mo sa ako. Kunya, isa po na siya sa indikasyon nga, maingong ko sa pasyente nga, pwede man tagpadugay-dugay na pag-opera. Nga naman daw, wa pa man na mulukso, wa pa man niyagi superhighway. Ha? Pwede magtanggalon dayon, aron stage 1 lang, di wa na ti kemo-kemo, di ba? Pero kung mo positive gaya ng isa ka lusay na higala, ang lugar sa mga lusay, kung dili dapit sa ilok, ay wa. Opera diretso gid. Dali-on ginagawa na sa mga higala, makita na kung pwede gani, opera dayon sa semana. Mao lagi ni siya nga higala nga kaning reality gani nga daghang kay mga butang nga tan-awon sa doktor, dili gid mo makasabutan. Maski ubang doktor di pud kasabot. Ngano man ning niingon man ni Dr. Kagapi ani no? Maingon pag kung ako may experience sa pasyente. Yung kung kani siya na. Di man po ko kaingon og superhighway na. Mga manang dili ko ka ingon ang superhighway kay wa di siya kasabot ba? Daghan akong istoryahon na mga doktor gani, di gani kasabot. Samot na mo. Abuton tag siyam-siyam, nag-unsa man na yung ginistorya dok. Ha? Saan na ito pagkasabot? Muni karon na ito nag-istorya o superhighway regala. Kay, maka-usahay ba, dili kasabot yun ang pasyente, kundi na ko si gamiton. O, kani pong, sa cancer of the tutoy man na siya, cancer of the breast. Kani pong, cancer of the stomach, may gala. Napula superhighway nga, dito paingon sa imong left shoulder, sa imong abaga, nga wala, manggawas ng bukol nga gagmay kayo. Unya kay, laganan sa doktor, ingon man dahil nga, basig na tayo problema sa baga. CT scan ang baga, huwag nakita. Di madiscover dahil ang problema. Pero itong pasyente na ko, mga 72 years old, ingon siya sa ako nga, na-CT scan ako doon, na-ultrasound ako, besa pag daghan na kayo, nahurot na ako 50 mil. Hindi mo, ako mga laboratory na, kuha yun nakita. Kaya naman siya ilusay dili sa wala nga abaga. Di, ningon ko nga, gigunita na imong tutoy na totoy, imong, wala gini. Buntag ko gabi, tutoy man siya. Igunita na imong tiyan, pislat-pislat, wala ginagunitan. Gigunitan ako iyang tiyan. Wow, di ko po yung magunitan na gano'n. Ningon ko sa iya nga,
Ni agi na ka og CT scan o unsa ba sa imong tiyan oy. Siya, oo. Pero dili sila ka-explain nganong na ay bukol sa lusay. Sa liog. So, dingon ko nga, siguro nung makinanglan jud ka og kanang endoscopy. Kanang tanawon dito sa sulod ba. Sus, dito yun mahigala. Pagkita sa gastroscopy. Gamay kayong bukol ba sa siyang tungod. Ingon na ko kadako o ka ng munggos. Gamay kayo. Unya kay, ang tiyan man ko na ito mahigala, bisag kung saan na ito duot o gunit, kung wala gyud si dako nga problema, di na mo siya magunitan. Hinoon, kung abrihan ang tiyan, sa unang panahon, may galawa na may CT scan, wala may MRI, X-ray tao ng saligan. Kung mag-X-ray, tanaw nga, kung makita man galing, kung igong kadako sa kuan, igong kadako sa, kung sa'y tawag aning munggos, di na makita sa X-ray. Maski na sa CT scan, di may X-ray, makita. So, i-gastroscopy, ganun yan. Kaya wala may gastroscopy sa una. Sa una, pagkakita, tagna. So, ang usually ginahimo na mo sa una, among i-biopsy na yun yung blue side rin siyang liog. Kaya gamay lagi kayo mga pasyente mo sugot. Kaya operasyon manggod. Sa una nga kaning biopsy, mga dako mo na siyang butang mahigala kaya sa hospital yung kaoperahan. Wa may muhimo na sa clinic sa una. Karon lang po na mahigala nga si Dr. Kagapi yan no, sa clinic na mahimo. Isog mo bukit ang dugo do. Noy. Isog og dugo. Nya. Itlog mo gabitay. Sokol eh. Mayroon lang yun ang pasyente na galang isuga gini mo dok no. Nag-opera ko sa naong ba. So diyan na dili na masugot bang doktor sa clinic lang giwo. Gipira gabrihan ang agikuha gyud ko ang tumor sa iyang parotid. Kani bang sa atong moms gani sa tawag gani sa Bisaya. Kanang nagatubo ang moms. So ikuha na ko. Sus. Nabutog isa ka oras may gala. Dingon gutong ang iyang bana nga suga gining doktor eh. Kasirit ang dugo, gitanaw lang man. Mao. So ingana man sa tungod sa ako experience may gala kay. Kung mudugo siya di undang di ka mo undang gani ka tawaran ta. Ako na undang. So, mo siya may gala ka. Di yung kumadlok ba? Di yung kumadlok unless nga dako kayong ugat na putol, kana, tuyaw na siya. So, kani mga super highways atong mga lusay may gala sa cancer. Di rin na siya ma-recognize ko kung nagbulakbol mong doktor. Maski nagwa siguro nagbulakbol may gala kung wala na kuan ang iyang lecturer, iyang professor nga musuksok dito sa pinaka-lisod, pinaka-kuan gani nga butang. Talagsa naman mga doktor na magingana may gala. Kay makita man ani mo, mabasa man ito sa footnotes, wala man ito sa chapter. Kabalo mo sa footnotes. Kanang footnotes may gala, kaning na yung gisulat-sulat gagmay kay literal ito sa ubos sa page. Muna footnotes. Kunya, tahi man mi sa pag-eskwela na may gala kay katuman ang exam na mo dito man sa footnotes. Wala man sa chapter. So mao hanto doon makanundong pagyapon ko. So kaning mga super highway may gala, pag opera na dili na nimo matanggal na siya. Mo kuan gyapon na siya. Maski nagtanggalo nimo ang tutoy, katong iyang super highway nga lusay nga lymphatics di na nimo makuha na siya. Mahimo gyapon na siya existing pagyapon na iyang super highway megala muna nga kung naay mo tubo nga bag-o kasanang nibalik ang kanser.
sa tutoy. Mo iya po tiagian. Wa may laing paagi kuhaon nimo to kay imong na abrihan ang dughan nya kiskisan nimo tong agianan niya nga lymphatic siya. Dili na ba na siya gahi nga ugat noy? Pasanang artery, vein, makita man nimo, di ba? O ligaments, makita man na nimo, nerve, makita nimo na gahi kay na siya. Dili na siya ordinary yung dili na siya kuan, pero ang lymphatics may gala nipis pas plastic ba. Unya kung wala siya sulod, di nimo siya mailhan. Pero kung naa siya sulod, pasanang nanay ni aging kuan, nanay ni aging kaning sakyanan, ha? Makita na nimo siya, pero kung wala sulod nga lymphatics, di siya makita. Mawala na problema may gala kay dili man po nimo matanggal. So mo kaya po agianan sa kumubalik ang kanser noy. Ang makakuha ra gyud anak gyud, ha? Radiation sus intang. Mo na siya ang role may gala. Makita ninyo ang role sa mga modalities ang tawag na may gala kanina. Chemo, cobalt, mga ngana. Mo na siya modalities ang tawag ana sa medicine. So kani sila murag itabang na sa surgeon may gala. Kung ang surgeon nanilhig o kanang lanot, kaning ano sa tawag ani sa lubi, lukay, ha? Nanilhig og lukay, ang gigamit sa chemotherapy silhig nga lanot. Muna siya. Kung cobalt therapy o radiotherapy, ang tawag ana sa kuan mura na siya gibubuan og muriatic unsa ba kay hilis gyud tanggal gyud mao lagi ang side effect na po gyud lagi di gyud mo na makuha ang mga side effects kay ngana man siya hinuon naanay mga modalities naanay mga tambal-tambal karon experimental pero wa pa lagi di siguro mga di panahon na ito nga maabot na sila kanang mga immune system therapy, kanang gamiton ng inyong antibodies, no? Muna gamiton pang tambal sa cancer, wala pa. Puro na, kuhan pa na, eksperimento. Karoon na sila mga nanotechnology, kuhan na siya. Ingong kadag ko sa bugas, kanang tipasi sa bugas sumay. Ingana kadag ko na siya. Agamay pa gani usahay. Nga ipagiun sa kuan ba sa ugat sa artery pag agi dito masuri-suri na siya kay wala man siya kanang submarine masuri-suri dito sa imong ugat kung asa imong tumor dito mangita na siya wala na siya bumba may galam may tao kang kalaban may tao na niya makita na niya nga naay day tumor di katubo ha sige biraha na niya pagmayo. Mo na siyang nanotechnology nga nag-develop karon kung makadungog mo siguro kanang iyong mga apo makadungog na siguro 10 years from now nana na siya karon gani sanang nana may nanotechnology nga ginagamit para sa mga ugat sa atong kasing-kasing naman pero di palagi perfect napagay mga kabli-kabli napagay mga electric kuan sumpay pero nagigagmay yung kaya nga ipaagi sa ugat. Tingal lagi ka, kaya makita na naman sa kwan. Makita na naman sa bit ka ng infrared gani may gano'n. Grabe na, pero lagi, wala ko manta. Kasi mato mo Germany na. Hinoon, kaning cancer therapy o kaning pagtambal sa cancer, nag-advance siya. Kay mo man na siyang field sa medicine nga lisod. Di pa gyud masabtan. Nganong mutubo siya, nganong diha nga lugar. Nganong kanang idara na siya mutubo. O ngano po na siya nga mukalit og dako. Paspas, ruban hinay. Wa gyud mo kasabot ana. Yan kadungog dai mo ana mga tambal-tambal nga pang prevention of cancer. Wa mo kiyapi. Ha? Isa ka tao siguro. Inumo niyo di pa way effect. Prevention good. Walay prevention anang cancer mo.
Wala gyud. Kung naa pa, kita tanan manginom ta, no? Anong dili? Manginom nga to tanan kay para mabuhi tag abot 1,000 years. Ha? Di po ko ano eh. Himo. Himo gulay. Ha? May pasamo sa Bohol kay abot kag 100. Himo mo naman sa dinas. Ha? Mao lagi ni. Usahay lagi ka ng para ng edad nga 95, 96 tubuan ng cancer of the prostate. Mulurat lang akong mata. May gara nga. Dok, saan mo na mo ni Dok? Among tatay, among lolo, Dok. Na ay prostate cancer. Nga, pagka-discover, na may dugo ang ihi, pagka-discover, di, panic na ang mga anak. Ang sao nila ilang lolo. 95 years old. Ang sao pa may yung mahimo eh. Ha? Gusto nila poperahan. Naon sa man taon mo dong. Dili ka gawas sa politing room ba? Muna mga limitations sa ato sa medicine. Wala po yung na mga tambal pa sanang super highway sa cancer. Wala na yung katanggal unless nga imong kutkuto na dito tanan. Mike diversion road na nimo kakita. Clarix kayo pero pag-abay mo sa tiyan, asa man yung ginahingon super highway yung Dr. Kagapi. Waman. Di yun lagi makita lagi. Una nga, sana mag-abay kong tiyan. Nga, nanay positive na ang nanay lusay dito sa iyang baga. Mayroon na rin ko agoy. Ang tumor dito sa tungol, for example, gamay na kayo ba? Wala gyud. Imong gunitan ang tungol, homo, tanan. Wala gyud. Pero pag abri mo sa tungol, sa stomach, na dito, gamay kayo yung kadapos munggos. Mawalagi na noy. Mo nang kinabuhi. Si Dr. Kagapi, ini sa Doktor sa Kahaginan. Magkambyo mig numero sa among cellphone na ginagamit ninyo pag text diri sa Doktor sa Kaginan. So, pag bantay-bantay mo kay magkambyo mi kay di nakadawat og load kay tiguang na. Ha, nagnaba na expiration ang SIM may gara. Nani sa expiration. So, karon by next week kambyo ta og numero, ha? O andam-andam na yung mga ballpen diya, og lapis, mga papel, o kundi kabalo mo, ibutang na ninyo daan sa inyong cellphone yung morning bag-ong merong Dr. Kagapi, ha? Ha? Ayaw po ninyo butangin nga. Oy, ang akong sinablay diha, basing ulanan. Sa una, may gala, magkatawa lagi ko kay naay mga obra sa mga utang ba. Ay, sir! Dugay na kay ko, sige, pangubla niyo ba? Wako ni mo bayari. Akong numero na sa globe. Diri sa Doktor sa Kaginan, ikaw patay. Ha? Ayaw po na yung butang pangalan. Uy, ha? Doktor sa Kaginan, text. Text Doktor sa Kaginan. Siya ibutang dito, ha? Next week, kambyo tang numero. Ang numero nga importante yun nga, memorize yun yun. Maski pag madamag mo, ha? Ang numero sa kong sekretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ayaw ninyong tawag, ha? Ayaw tawag, text kay pitig yung bisiha yung tawag sa kong sekretary, no? Ha? Di, yung tubagon kung mabisi kayo. So, text lang, 0955-647-7031. Akong wife, iya gi-clean ang iyong ear after maligo na ay nakuha na bagtok na atuli. After nakuha na ay tubig ni gawas sa ear or tenga. Kana siya no, kay nabag-id o na panitan ang iyang dalunggan, ang kanal, ear canal.
napanitan mo na siya ng tubig. Karon dili ni mo na siya hilabtan pero katong kayo. Kung gusto manggaling ninyo nga makuan mauga, sige lang ihinay-hinay og sulod sa cotton buds, dili inudnod, dili tuyok-tuyokon para mauga lang gitong tubig. Kay maabot man siya 3 days to 5 days bago mo uga na siya. Kay mag-ayo man ang samad. So, di po mo magamit o mga airdrops, mga anak, kay maghimo na po na siya isa ka kutsarang atuli. 0906-769-0810. Unsay tambal duha na kaadlaw dili makalibang nang sinyalis na siya ng naibara. So pag inom sa sinukot, kung di yun ka kalibang, patanaw sa doktor. 0951-186-1952. Dok unsay tambal asma, 68-year-old. Salamat kayo. Ingani na siya. Ang hubak, hangtod mo na siya, di na nakuha. So, kinahanglan itong, kung kano sa manggaling kag-hubak, kung dugay na, hubak yun. Pero kung nagsugod lang ka, bago lang kag lisod o ginawa, oy, di na hubak ba? Di na hubak ba? Daghang kayang sakit nga ingana siya. So, ayaw pagsalig, hubak na siya. Okay? 0909-983-4147. Dok, pwede ba magpatina na ay high blood? Niagi o mild stroke? Wala may problema doon? Wala may problema siya. Ambot bayad ba ni? Lucky ba ni? Bayot ba ni? 0955-684-0414. Dok, ang sodium bicarbonate para unsay matambalan, Dok, wala in taon na eh. Ang sodium bicarb, kay ang imong dugo, ang imong dugo, tungod sa nagataas ang imong creatinine, nag-acid na. Ang sodium bicarb, para dili mag-acid imong dugo. Dili siya tambal. Bali, neutralize ang acid sa imong lawas. 0963-934-3573. Dok, ang omeprazole na tambal para hapdos tiyan 3 times a day pag tumar dilin taon once a day ra unya for evermore pod dili pod ang omeprazole kung say tambalan ning gitagaan kag omeprazole hangtod diha lang. Usually yun na basta peptic ulcer or reflux esophagitis 21 days na siya. Kung ulcer gani peptic ulcer na nasamad na imong tinae na naibuslot kada 45 days. Uha. Okay. But lang ngano mong panagaan mga 3 times a day nga wa man gyud intawoy wala man gyud intawoy na ika-indicate nga 3 times a day na inom unsa na siya I love you 3 times a day. 0930-927-7970. 60-year-old Digos, ngano akong pamati sa dalunggan init man. Ang temperature sa atong dalunggan musabay sa temperature sa atong lawas. So kung bugnaw ang imong surrounding, bugnaw siya, init imong sasulod sa imong dalunggan. So ay katingala, kay nga na gyud siya. Unless yung nakay kultura, 0916-823-7012. 62 female. Asa na siya? Maragusan? Hemoglobin 14.
Normal ba? Yeah, alam nga. Platelet. Ang sana concentric, 30.7. Normal. Creatinine, 544. Ay. Takilid na imong kidney doy. Ay imong anang. Potassium, 3.73. Okay ra ba tanan? Laboratories doc, dili in tao na. Ang 544, hapit na ka dialysis. Mahal lagi. Inano lagi. Di lagi mo pa laboratory. Wala gi-request sa doktor kay masyak yun. Masyak. Masyak yun mo sa isulti sa doktor. Kay sabi niya, may problema. Ipatanaw sa doktor. Inyong lawas. Dok, huwag yung kagibati, Dok. Pero ang doktor, ang mata sa doktor, katanaw na lang, nitom ka ba? Luya ba ka? Payat ba ka? O makita ba niya? Unless nga 5-5 na yung doktor di pagka dili yung katanawon ba? Ha? Ayaw mo diretso laboratory ng masyak yun mo yun. Masyak. Kaya nga no, kinsa ba daga na nang wag kay gibati. Nang taas kay imong creatinine na kailangan yung dialysis. Ay. Madawat ba yung tao nasa di na madawat simbahan ba? 0907-865-0838. Dok, pwede ba diha magpa-inject og anti-rabies o pila ang bayad? Dili ba cover sa PhilHealth? Dili ang tao na? Ang usual magasto niyo 1,004 plus tetanus toxoid o kanang tetanus immune globulin. Nanay center Animal Bite Center. Animal Bite Center. So dito mo pa anti-rabies. Ang Animal Bite Center nasa tubang sa tawagin ng hotel. Mandaya Hotel. Tubang ana na ang Animal Bite Center kay i-separate na namo sa clinic kay wala lagi palengke. Daghang kay tao. So dito lang sa kay kaning mga sa kong clinic kanang hinalang gyud og examination dito. Ipaakag kuan ito'y nang sige, injection na dito. 0910-306-1248-62 taga Digos. Akong asawa BP 140/80. Nalipong, natumba, dili katindog o dili alasahon. May naay kusog, tulay way kusog tuhod. Sa gabi alingasa, dili mahimong lang murag walay buot. Panington ug may lagnat unya iya sakit. Unsa iyang sakit? Insay tambal, please help. Ay intaw na. Kani siya nang dili tungod lang sa blood pressure nang daghan man ang rason nga nung malipong ka, matumba. Daghan kay rason, di lang high blood. Kaya ba lumang ba mo, anak? Nga, daghan kyung kaing sakit. Kasing-kasing. Atay, kidney. Tumba ka na ba? Wala lang yung kakabalo. Nya, napuday kay problema sa imong utok na dili high blood. See? Daghan. So, dili na siya pwede inyo lang ng kuhaan blood pressure nga taga-tambal. Di ma, 0963-836, patanaw ng doktor, 0963-836-8029, 78 lalaki. Ang anti-vertigo, pwede kada adlaw tumaron. Lipong, kung mutindog, ay Santa Cruz Digos nang, maski pag isa ka, kasi pag 20 anyos na mong ininom o ka ng panglipong, dili, wala pa ni correct ang kuhan. Ang problema, kung anong malipong ka, o taas dahil kag blood pressure, nihina, paspas dahil mong kasing-kasing,
Oh, saan mo pagkaibaluan na? Daghang kay rason nga nung malipong ka. Ha? So, ikonsulta gyud mo doktor kung matamatahaw lang kas doktor pangitaglain eh. Pangitaglain nga isabinon ka, still interviewon ka. Nganong ayaw ba doktor ba? Matanong lang kan. Nung saan ang kanoy? Malipong ko taga tambal. Di may tao ng rason. Nganong nga malipong yun? Ay sus. Di biya na trabaho sa doktor ba? Adto ka butika na kay tagaan tambal. Dili doktor. Tagaan tambal ito ba panglipong. 091-527-3696-97 26 edad. So good, 24 years old, malipong. Sige, pa-check up, walay makitang problema. Ay. Mo lagi ni, si Tirisin lang resita, wala man ko maulian kung sa dapat buhaton. 0997 152 baka makitext lang po ako. Ingani ni siya dahil. Sure yun ko, pag sure yun ko yun, wala kag-examine sa doktor. Wala kag-examine laboratory. Dili na siya ba-diagnose, nga nung malipong ka. Sa edad ni mo, ingana, dili ka mag-entertain ng high blood, mag-entertain ng unsa pa ba. Kay kadaghanan sa lipong sa bata pa, narito relasyon sa iyang regla. Kuya, no? Layuan ni mo, hutok lokay. Ha? Duha na ako at tuunan. Kung malipong ang dalaga o bata ka, duha kung una-unaon. Kaning ang usa, irregular menstruation, nana siya yung mga polycystic kidney, polycystic ovary, kaduha, dili irregular ang iyang pag-mens, o sa lamin niya, o eye strain. Na problema, nag-migraine po siya. Muna ako gina-entertain, di na ako mag-entertain ng laing sakit kay makalibugation. Lagi na siyang ang sa in English pa perspective sa doktor inaro na niya daan pag ingon ni mga dok balipong lagi ko alam nga naman sige nagsitirisin nadili man na gingnan naman na imong utok sa sitirisin nga wala ka nalipong iatik-atik lang ka sa sitirisin wala i-correct kung sa'y problema nimo. Di na nakakabulan kag ininom mo situation, wag yapon, mabalik yapon. So, examinon jud ka sa doktor. Ang examination na gikan sa organic, sabot ana, heart, lungs, tanan, kaon na siya, tanawon siya. So na neurological examination. Kuha ninyo ang sa neurological examination. Ang imong status sa imong nervous system. Dili lang nervous nga inyong kanan bang gikan sa utok, sa spinal column, tanan mga ugat. Ikatulo, psychiatric examination. Unsa man ang kabawa dok ng psychiatric examination? Kabalo mo mga batanon, mga dalaga, daghang kay mo worries. Sa mundo kung buyaboy nangita magbago. Magproblema na dayon kadaghan laki diha problema ako na nimo ay sus. Pahita kay kabi. Ha? Kanang nga butang ba? Permi na ko na siya makita sa mga dalagita. Kung naunsa mo tawag mga bata doon pa man mo mga problema dahil mo sa inyo mga uyab. Ay tagbago ay sus in taon. Ha? Abi ninyo gamay nga butang na may ganun, ay uban mga dalagita o dalaga, di katulog. Mo bitaw na siya nga kung mag-istorya gani ko, ultimong katulog ba kag maayong gabi iday? Tingala lang mo nga, sa tiguang naman taon na makamata galauna, makabalik og tulog alas 4, naanas mga dalaga ba? Nya, pagtanong mo, naunsa na kaya? Wala good? Di yan masultig tinuod.
buntis na dahil. Ha? Muna siya, psychological exam. Karon, sa tinuon na lang, sulti yung tinuon sa inyo nga, gamay ra kang doktor, himo lang naman, kamutan ng mga psychiatric problems. Na ba kay problema dahil? Imong tatay, nanay, na may problema sa imong uyang, sa imong eskwela. Na ba kay problema sa badiha, sa relasyon. Ipamuta naman ako ng higala. Kaya balababo nga na ako, 14 years old. Dalaga. Bata agot. Dili siya katulog. Nga namang dili man kakatulog day. Ambot lang lagi do. Dito man siya gapuyo sa iyang lula. So, kung maadto ka sa imong mama o papa, makatulog ka, udo. Uy. So may, nganong dito pag kagapuyo sa imong lula? Layo man ko kayo akong kuandok, akong mama, nagdegosyo mas ko tabato. Nya ako eskwela man ko diri sa Davao, saan na ako na pagdalabi. Si Lula ang nagbantay sa ako. Nya nganong di pa po kakatulog? Ambot lagi daw, basta niabot mi mga siguro 30 minutos may galaw, balik-balik pangutana. Gawas gud. Nanligaw daw itong silingan nila. 14 years old, nanligaw sa iya. Unya kay nakita man niya, nag-ubad-ubad pong laing bahay. Nag-uol ang bata, no. Di matulog. Tingguulag yun. Kung sao man ito. Pakasalta ka day. Ako'y ninong. Ha? Maulagi ini. Kung dili na niya evaluate sa doktor nga, labaw lang yun kung general practitioner o internal medicine, moderate so siya, tambal sa lipog, citrusine. Bye-bye. Mahalagi ni. Pag abot din mo, anak, mga diha na sa mga 30, o 30, 35, anak, kung lain mo na kung hunahuna na toxic goiter, irregular menstruation, naay problema internal, nga dili niyo masulti, di po siya masulti kung sa'y problema niya, muna yung mga problema mahigala nga imo siya i-decipher, imo siya i-evaluate para makita niyo yung problema. Pero may lang kusultihan na mahigala sa mga pasyente ba? Unique kayo ba? Bago daw, mga tigulang gani, maato sa klinik na yan. Dok, wala yung hinong ko'y gibati, Dok. Pero di ko katulog. Hindi ko napatay. Usahay 50 lang edad. Di na katulog. Naon sa ba ka doy? Lalaki. Naon sa ka doy? Lagi di. Yun masultig ko sa iyo problema, my God. Ngayon ko nga, yan biya ka doy sa ako. Kaya magpakonsulta ka. Ganun di ka katulog. Dili naman kayo paghimo o pagresita o kanang pangkatulog ba? Pero, kasi sunod bulan, balik na po ka kay wala na epek ang pangkatulog eh. Makuha lang ka. Mabuang ininom mong tambal eh. Paghapon mo balik ay mong normal. 50 pala edad ni mo. Dugayan mahigala ba kay nisulti ko siya. Buntis akong kabitong patay. Tukuan na. Kalayo-layo anak na yan. No eh? Layo kayo na siya ba? Pero nga naman madig up man ako na siya. Yung ko nga, ang solbada na doon eh. Solbara na yung problema para makatuog ka. Lagi na siya. Ang lawas na ito, may galabo, depende yun na siya sa imong situation sa life. Magproblema lang kagamay, di ka katulog yun. Pag problema kwarta, relasyon, utang, besag kung sa lagi, di ka eksaktong tulog ba? Huwag po kitag tao, gani, may gala nga. Kung daghang kay utang katulog, estilan. Wala, Daghang kay ko alam makita ba nga, mga dato, gani.
dagko kay balay, dagko kay mga negosyo, maabot pa gaya tag milyon-milyon ang utang, ang negosyo. Dili katulog. Mo inom na lang og siya lang mo nagbahal, beer pa tay. Mag-inom kada adlaw dito na. Disgrasya ng atay. Hay. Asa nito? Asa ni 0950-182-5404, 68-year-old, niagi og atake taas dugo. Karon mo sakit dughan. Ay, kasing-kasing ninong. Ang kasing-kasing ninong naapektuhan na sa imong high blood sa una. Abi ba ninyo ang mga sakit may gala, na connection? Sige kag problema, kasing-kasing igo. Kung na iba, igo imong utok. Sige kag taas imong blood pressure, ang nunod ana, stroke, heart failure, sunod mo sa igo, ang kuano yun, maggrabe imong diabetes. Sige kag problema. Ang kidney kuano ba? Maluya. Madialysis siguro ka tungod lang sa problema. Wala mong tibaluan ano? Na si relasyon. Sus. Pasanang dili ka gainom. Ngano man ni siya nga masunog bang imong atay? Mao na siya problema may gala nga tubagon. Wala tayo panahon may gala. Sunod, bantayan ninyo ang bagong numero sa Doktor sa Kanginan ha, kay aron maka-text mo si Dr. Kagapi. Ini sa Doktor sa Kanginan.